Mga kamaster, karon nagsabot mi sa kong manghod. Ali Charles. Si Charles TV ni. Nagsabot mi nga wa gyud mi nagsabot. Nagkuha na gining trip nga magmukbang mi mga daon-dahon na mi daghan diri. Alobate o kangkong. Alobate nga gilapuan, unya kangkong nga gigisa, gisubakag sardinas. Plus saging. Saging nga junior nga lakatan o sukang pinakurat. Trip lang nina mo karon kay wa mo koy trabaho karon. O Nya karon kay naan na mo kay tungod sa brand out. Brand out man Brand diri. out man ko diri gud paita oy. Wa pagi ko ka charge kalubato naman ganina. Sige, magsugod ta kay basta yang malubat kay 10% na lang taon. Oh, yeah. So Sige. before ta mangaon, magampo Magampo kita kita. sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Lord God, thank you Lord God sa grasya karon mong gihatag ka ng Lord God kining tanan amo gining salamatan. Ning ka mong Ginoo nga si Jesus. Amen. Amen. So mangaon na ta mga kamaster. Ngaw na ta. Sige, sugdan na nato. Mo ni siya alubate. Sa wala pa kailag alubate guro. Alubate. Sara sa sukang pinakurat. Lapuaan lang ninyo na butang sa suka pinakurat. Wame dai. Ano yun? Daghan pa yung health benefits. Usa head benefits ani. Search as Google. Kangkong, mana saya kangkong lagi. Basta. Pan gisa. Paka-paka, ha? May gahe nga ko anda. Gaya naman ang kala ng lodlot na mukha. Kirahan. Pwede tinuwa. Ano ito? Isa mo si PH vlog na. Vlog? Kaya lagi ka to. Shout out ako ni Vlog. Malay. Nag-invite na ako sa live stream. Shout out dahil ko ni Vlog. Mga unta. Shout out sa iyo host. Charpo, Charles TV. Nag-collab kami. Nag-collab tawa kami ra. Meh. Karon nakinanding mi kay gandahon ni. Pero lami kayo. Kangkong, subaka na yung sardinas, daog na, lami na kayo. Shout out to ni Jomar Tanillo. Shout out sa iyo. Kumusta na ka? Asa na ka dapit?
Lagi po nga santol rin man eh. Yung bunga man. Ha? Uli kaya among naon karon kay brand out. Walay kurente. Init kayo. Lami ka sa bawan ni. Mano siya itawag mga kanding kusog mga ano mga putanon mga tanom ba. Awan man. Cancel ko na to. Ngayon lang. Shout out to sa akong mga viewers siya. Mga unta ninyo mga nanay, lami ka rin siya. Ubod. Wala lang siya. Burot. Mga laman. Burutsat. Ubos na lahat. Ito kay mga ano-ano lang ito. Wala ano. Kaya labay na mo. So aral lang taman mga higal, mga kamaster. Don't forget to subscribe and huwag kalimutan pindutin ang notification below para lagi kang update sa mga bago niyang video. Okay. Okay, thank you. Charles TV. Charles ay mo- TV. Ay kalimot sa pag-subscribe kaniya. Tanawan ninyo ang akong video. So, Dala ang kuan. Dire lang taman og daghang kayong salamat. Again, shout out kay ni Po Vlog ha. Shout out Grasya sa sa Diyos. Salamat sa grasya. shout out sa mga So, kuan diya. Dire lang taman og daghang salamat. Shout out sa mga Cordobanhon.